Tinuig nga Pantatan Festival sa Los Amigos sa Tugbok, Davao City dili na mahinayon karong tuiga tungod sa epekto sa pandemya sa COVID-19. Ani ang detalye. Sa mga milabayng tuig, ingon ani kasadya ang tinuig nga Pantatan Festival sa Barangay Los Amigos, diin gawa sa mga programa, ginaatangan sa tanan, ang sugbaanan sa kadalanan, diin libreng ipakaon ang mga pantat ngadto sa mga bisita. Apan tungod sa pandemya, walay Pantatan Festival karong tuiga aron malikayan ang social gathering. Resulta, apektado ang ilang negosyo. Apektado ni karon pag curfew na. Ano man sir? Kaya ang kaom na gud buntag kutub-udto na paghahapon murag mangtaw magdali naguli. Misamot pa kahinay ang langkita diyang gipatuman sa syudad ang 7 PM curfew sa panahon nga daghan unta ang manihapon. Sa dihang na-lift na ang ECQ, nalipay ta kay nahinay-hinay og balik ang ato ang business. Pero karon kay gipatuman naman pod ang sayo nga curfew, naobserbahan nato nga hinay og balik ang ato ang business. Luyo ni ini, padayon gyapon sila sa pagpamaligya, bisan pa man, tabla o dili kaha, makaginansiyag bisan gamay, kay daghang trabahante ang mawada og trabaho kung manirado sila. Padayon ng gyud ta sir kay daghan man gitabangan ang ato ang business, daghan man mga tao nga nagsalig po diri. Sa ilang padayong operasyon, stricto nilang ginampatuman ang health protocol, isip proteksyon sa ilang customer ug staff. Kauban si Mansur Awing sa kamera. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao.